Maadjong adlaw ka na tantanan guys. So uban ni na pud may karon ninyo guys sa among buhaton. So karon guys di aday mi daris tindahan sa hang amiga guys. Ning palit mi og pangilong ni nga kay singa nga nakabuhi gabi. Unsa kanihang buntag lagi. So wa pa ning adtos papagabrilis kanang naibuhion kanalangan manggod ni si ganto guys kay gabi naglaag manggod ni si tan-aw mig zumba. Unsa man lagi na nalangan si bakod. So pag ato ni buhiin guys pagkatadtaan ni abot ag amang kumpare kay ag singa nga dito si isang basak nagtamak-tamak. Sa mazong nagtamak-tamak ra guys nga ning sab-sab pud lagi in taon sa dito naman lagi sa papagabril ngadto naman si mga buhiin. So pag ato ni nga guys wa na diha kay nakabuhi lagi. Kay ag ijahang pangilong Ginoo ko nabitas. Unsa ag kuan pagad kay ijahang ilong nakagsamad Ginoo ko. Pero maadyo pa man hinuto guys wa maadyo gani kay wa nabungi in taon ag buhiin tabangan. So agamang gikatingadhan guys kay nganong kanang naay nahag si Ja nahag mo sa gihag si Ja ba siguro diha pay mga ambot siguro to naghupo siguro to gabi unsa mo na ron guys amang gipalitan si Ja og kanang naay pangilong kay arong nanay alili do sang ilong kay naa nakabuhi lagi Ginoo ko nakadisgrasya na og tanem tabangan. Unsa man na guys nakapalit na mi og kanang pangilong unsa amon ni si Jang kanang naipataod ni Manong tohang igagaw bitaw nga moy nagtudlo ni nga makamao si Ja og kanang naay gujud-gujud og barsahan. So si Ja pay amang apataoron karon des Manong so padung na daymi karon guys magtaod sa izahang kanang naay pangilong. So madyo gani guys kay ganis Manong kay to the rescue lagi in taon pud ni si Ja. Si Ja may amo patudloon ni nga kay si Ja may anad og kanang ingana bitaw. Kayo gamis papagabril mo kuan di mi kapageng. So madyo man lang sila sa papagabril ug si Manong mo kanang kuan ni magtuntuon kay kanang mga laki man sila magkusgan. Si tatay pud na kamao man si tatay kaso kanang naay idad-idaran na unsa simbako unsa ga dasmaga ni nga na impas gasag-agi. Bitaw so diara guys dari na mi nga amo ni siyang kuanan kanang naay alisdan lagi ijahang pangilong. So si Manong moy mag-alili kay natingaga jud mi kay ngano laging nabitas ng ijahang ilong Ginoo ko. Dahas nangagi si Manong pud mo oy kanang nagbutang sa ijahang pangilong si sa pinag kuanda ni das nangagi ijahan ning butangan o pangilong nis nga. So atang tan-awan guys og insaan ni sa pagdiskarte dani pagbutang o pangilong ni nga. So niyad gajud siya guys nga kanang naay kauban nga mag kanang kubot sa pisi kay ugway magkubot sa pisi guys labi nagkuan hagtan man gana siya kay arong kanang naay di siya maglihok kay nga na pud katas ang pisi guys kanang di man na siya manggunitan kay mura lagi sang lisang ambot tagi wa baka ni hag dari mga jatot daning kamanggahan wa may kakuan guys og jatot or taw kay dani magud pas kamanggahan guys naay daghang mga libang lami adjay pang santuriin ni mga libang daring limbarok nga naman tapoy mga siar daning ila hinarag bapod mong dagke nga dari mo mga libang basin aan mong nga mga wakwak nagkapahepe das jang dee kay grabe man gajud ni jang pagkalisanga sa tanawa lagi mao lagi nang agijaha laging ilong Ginoo ko luoy laman nagduguin taw na ja nakuan na haros gajud agijahang katong unang pangilong bitaw nga katong gibutang ja chinilas ba ja tong gilingin ja ag amang ikuanan kadudahan nga basin og nilusot tos ijahang ilong ja luoy lagi madyo gani kay wa si ja makanang nay mabungi kay nabungi pa na Ginoo ko di na mabutang ang pangilong luoy ja delikado man pud nang nga kanang way pangilong lagi kay magsigi og kanang naay kabuhi. So mo nang butangan sa pangilong ba kay arong humok po na siya bitaran og kanang naay atang agujuron kay nga nang way pangilungan og atari batang-batang na sungay dali ra man mahilos. So mo na siya guys si Manong jud in taon na mo magisaligan nga mo kanang butang og pangilong kay og diha pa putos anhing edi boy mo gazet mo butang na guys sa wa naman ni pahuway naman lagi tawag atang amigo to naman lagi sa kalibutan. So man na guys gimingaw hinuon ning edi boy unja dara guys gi kumbatihan in taon nang Manong action ra ba jud sa panungag na kita mo na kuan magsiza kanang tuig na kapin sa buyag na bitaw daghan gajud ning bilib dani ni nga guys dahil sa mga kay ngano gipagujud-gujuran aning Manong og kanang naibarasahan sa magsakay-sakay na bitaw siya daghan ka ingon nga kanang naay agsi nga dali ara kuno ning kuan dali ara kuno nakamao og kanang naibarasa. So gama magjeng plano dani guys amo si jang tuluan og pabarasa kay kana laging panahon sa way agas sa mga karon nagsugod na gajud nga way agas guys pila nakakuan nga way agas-agas kagwang gajud. So gama lang yung purpose da nga makamao si jang kanang naibarasa kay magkaos mi og tubig dadto tubod madyo na laman ba magpagama pud ning tatay og gamay nga barasahan sa may isang agujud-gujuron bitaw sa butangan na magkantinir tag duha ka buok madyo na lamang pud.
Na malagi na nabuing bagajud nga nganong na harus man ang ijahang pangilong kagwang nga. Di man gajud to basta-basta gajud matangtang natinga gajud mi guys. Mazula man itaw no wato among-amongi giabog bagtaw hinarag gajud ni mga manglibang na nila mi agajud ng pagsanturiin. Jadi ada pa di guys aga ang kanang naay kauban si gamating di gajud ni siya mabuag na mo gajud ni hang kuan ni iro kabiliban kay di ni siya mabuag na mo misig asam ito nung naa gajud ni siya makujug-kujug na mo na nagiput-iput na nga nasakitan man na siya. Na nabutangan na ng manong uga ng naipangilong gi sakitan na siyang ilong luoy lamang pud nagdugo ba sa iyang ilong. So sinuhadloy ka gajud na magugna ka ng bungi pa siya kay na Ginoo ko. Oh, madyo man tawo ni wa ni siya among-amongis mga tawo may batasan kagwang gajud guys napanget gajud ko na ning style lang mga among-amongan bitaw. Ambot tinga gajud ko daning among mga buhiin nganong panghilabtan man gajud nga di araman tan ada ring katawiran gi panglugwajan wa man pud nakasada nang panguan na ilang mga kanang naay tanam. Ladu na ba kanay lagi-lagi pang mga way mga CR dinhi pan manglibang gaba lami adjud pang santuriin ni mga hinaraga mo. Shout out sa mga way CR diha. Pangibuho ragad pud mo sa panggi kuan mog CR ri injuha di kay dari maheup-heup na mangga si aan mo wakwak na ning buhian wanan hadlok. Hinaraga jud. So majo gani guys no kanang naay agamang ang kumpare amang giingnan nga kanang naay amo na lang sang amo si sang atagaan para kanang naay para iabono sa ijahang humay karong ulian og dali. Dagiti man sa mudawat. Kay kuan man maikig siguro pud pero mapautan-an siya guys og insang klase has abono tong iabono ni ja kay amo si jang akanang kuanan amo si jang apalitan kay luoy pud. Saan man gajud na timing man gajud guys kay ijahang pang barkada ni nga kay didto man pud deegi lugways basak unsa kay singa nga kaning laag lagi nakabuhi na isang huna-huna kini kinakala nakabuhi kumulaag na pagkukilagan man ni siya naanad man siya kanang layo-layaw unsa kay tadaud na ba dyan ni siyang gihektan nalipay gani mi kay kanang nay nahektan siya nga nabutangan siya kanang nay pangilong di na siya kanang di siya gahi gujud-gujuron lami na siya alugwajan ba so mao lagi to ni abot siya dito guys sa kanang naay deus kabasakan kay dito mag isang barkada dito man alugwad sa isang barkada kay gihektan naman pud so nakuan siguro to siya ba excited ba siya dito sa magatong-atong dito man hinuon siya kabasakan naglaroy-laroy tuna-tuna siguro nagtuna-tuna tinga to siya dito. So di ana human gajud nabutangan na gajud manong upangilong salamat kadyo. Kay siya gajud mo itig dan itig butang sa tig training. Kasi siya may makamao so ka mangibuhat ni guys aga mangikuan ni manong gitagaan na siya og manok. So aga man hatag dan ni ninjang manok guys tulo na kabuok nga hinektan. Kay kuan man sa hilig man siya og kanang bitang sabong-sabong may isang kalipay pud. So mo to gitagaan papagabril siya tulo ka hinektan karon ma-training nis kanang nainga nga og kanang barsa-barsa. Mamaya importante barsahan anja nagkahamanda ni barsa guys makamaon na siya magkanang naay kamaon na siya mo kontrol sa kaugalingan ay magujud-gujud din siya pwede na siya sangunan og unay magdaro-daro nga na ba ni hinay so dian na salamat ka adjo salamat ka sa igagaw kay siya entaw nag-agwanta danig ko ang nga kayo kami sa papagabril kamao na mo dangat kabuhin sa ararabas gahian ni ugay pangilong so dian na natauran na kasag pangilong salamat sa Ginoo diyan na guys alugwajan na siya kay hingdalikjat 30 taon mi nagsibat guys kay didto mis eskwelahan naghatid na mis among kanang naay estudyante unsa naghatid mis among baligjang ginagmay hatid mis among kuan skin day ug turo no di sa magdugang ko na nagkuha ga skin day kay kanang naay na hurot-hurot nang kay skin day sa jumbuntag ipangdanghog mga bata kay grabe magang inita daris kanang naay buhol wala ra siguro pas Alicia kay ubang lugar uwan-uwan man so tuan na Suroy-suroy na yung taon si Ja. Pero luoy lagi, kinasamad yung taon ng isang ilong. Kagwang ba po ng mga nag-abog-abog na ambot eh. Giabog ba or nahag ba ambot. Basta kay, di man na si Ja, basta-basta mo kuan guys, ka na mga buhuyin o di ahagan. Di malisang ba, basta nakikita po nagjatot na rin nagtuwad. Tapos kamanggahan, mo siguro po nalisang si Ja. So dahil, human agad, salamat. Kaya naghumanda na naman guys. Naghumanda na ka nang nailugweng nga mo balik na mis eskwelahan kay hapit na agresis alas 9 na mo ganing orasan sa pagkahuman guys ug kanang naay kuan si manong rampo danay magkuan si jamoy napahalon na maso na kay bagatan ang igagaw di bergede di parehas ng ubang bergede bitaw so dera depes mak daris gideura na namo sila kay aron lagi makalantaw-lantaw ja nakuan na sa guys na nalutas na gazid ni siya dugay-dugay pa ni namo si jang gipalajo ni mama. Ang si mama, do dami-dami, murag juntis na siguro ni. Kaya naman nanguwag.
So beres na siguro ni mamanghura na gazanis ka nang nainga nga guys. Malipay gazin may manghuran ni si Ja kay 1 year na ba ning taon ni si Ja. No, so di na. So to na guys si manong nagazid mo nagkuang ni nga og salamat sa Ginoo kay nahaman nagazid. Ja pasalamat pugos Ginoo guys kay ang kumpare di gazid aga man kumpare maninoy ni kimi-kimi di pud ingon nga kanang istrikto di pareha bitaw danang uban nga umasudlan rang kuan ipagkiha na ta danang kuan barangay. Kato yung taon ni kuan istorya mi nga na saan magazid kuno nga na magazid kuno nang buhian makabuhi. Agizahagan ni pang kanang kuan agizahagan ni baka nga nakabuhi pedas sa tong adlaw. Ambot lagi uy. Di magazid malikaya nang yana guys nga makabuhi gazid ni atong buhiun. So diyan na agsinga magsima mapadara pud na si Jai kanang ipasilong dares manggahan. Kay dari man moy kuan. Ari man sila tig pasilungan daring mangga kay madyo nang di sila mga intan baka delikado manggang maintan ni mga kabaw kay mo na makadisgrasyahan simbako. Mao gazid ni nakakuan guys basta mag alimat ang mga buhiun so kinahanglan gazid na gazid tay time na atay panahon magkuan gazid ta focus gazid ta na nila og atiman. So ata gazid silang taga ano panahon sa kanang naay ting lugway kada buntag lugway gazid silang sadyo karo makasabsab sila sadyo unja og oras pud sa ting pasilong ipasilong gazid na sila karon di sila mga daot. Ipasilong gazid na sila paniguro guys karon di na sila mga daot kay og di na nimo ipasilong sila aglabas na guys mahimong igitor kay ba mo guys unsa nang igitor magsige na sila igit unsa kanang dugay na sila maulian madaot na gazid ang buhion mo na tanang buhion guys importante gazid nga ipasilong panahon sa ting init na unsa man ngisingisi na mako nag-yellowish na man hangipon guys. So diara mi guys ning dalikjat di ay mi dariglaag sa amuang kanang naay kanang igagaw daris amang kaila kumpare na mo naglaag mi dari guys kay fiesta man daris ilaha. So invite man mi guys og paniudto. So dari mining tunong mi dari guys. Nag-uban ming kanang naay kuan sa mang kanang naay binaji og ni Atilia man kanang igagaw na namon ang salaban ni. Dili ko na to guys sa sud kay to man nagkukanta man taon agang singir nga bana bitaw. So uban ni jud guys daris amang pagpamista ni dalikjat ra gud mi guys ningari ra jud mi kanang naay dalikjat kay kanang respetar bitaw pud kanang gani mang-invite na to guys ato pang respetaran ba nga kanang ato pang atuon kay kita pa mang-invite nila mo kuan man pud sila mo dong man pud sila. So then guys maniud to dayta ninjo. So aron lami aka adjo og ilang masudan guys sa ganahan ko kanay mga seafoods bitaw like kanang naay mga shrimp ingana za naay guso ganahan ko. Unsa shout out ko dali sa tapad si Along Boy. Grabe si Along Boy ga mura man jatig si kuan si Ilyas GTV na parang pereng sa agtang bitaw. So anak na si Just kanang nay kuan guys nay ninang Tina nang kaila ra pud na unja. Ay guys ni udto tanin jo guys grabe gapuhag hang katapad oy si Along Boy. Ay idol butin ni Just kuan guys si Ilyas GTV. Unja guys pag kahuman na mo dana guys nangadyo kog sudan gamay kay hangtod as kimi. Unja kay kuan pa man sila guys alas 10 pa man sa kapin pag humani og resist ning dalikjat lagi mi og kanang naay ngari kay lami lagi intawon ikaon. Kay bitong panagsara lagi tawag ka kuan og lamay nga ning mga sudan mga sipod bitaw. Iganahan ko sa ilang mga kuan guys ilang gusto. Iganahan ko sa isang kanang naay lasa lami pagatimpla ba. Saka uban naman Jamila dai guys ang tapad si Jamila ngamong binaji asawa ni isang manghud. So kami may magka-vibes guys. Mazo gari guys kani among mga binaji kay ka-vibes na. No so ata gazang panggaan ni atong mga binaji di na ta kontrahon kay arong pinangga pud nila. So mo na guys uy ra gazid mi dani. Sa hapon na silang kauban o paninda dito sa eskwelahan ha man silang gi kanang naikuan hapon silang giinan bang maninda sila karon na pud sila kita kay na ba mga bata mazo na laman nay pangbawon bas mga bata kada adlaw need ba pud og kuan mga bata sa asawa po sang manghud isa magtinda pud siya kay madyo maka-provide bentawn siya kanang naay diaper sa bata. Ja kani guys nagkita mi sang lula. Ang lula mo ni isuunis ang lulo guys kanina si Lula Titay. No? Kay ba mo guys pila ni edad na ang lula? Kani isuon sang lulo side sa kanang naay hang mama. Mo ni kanang ijaan ni nanay. Ang nanay guys kanang mo ni ang mga aton mga gwapa ni mga aton guys matud pa ni dyan nag-istorya mi arang ni dyan lipadja kay kanang kuan arang ni dyan lipadja kay nihapit ko ngadto ko sa ilaha kay tagsarabad sa magkita na ni dyan kay ngani laging lajo pod kaya haman sa nakita des pantaw naglingkod-lingkod mo to hanggi kanang hapit hangi pang musta dyan
nagkuha naman siya, naglingkod na, nag-wheelchair naman sa lula, kay, ang isang edad ni guys, 94 years old, grabe na siya, kadyo ka bless, kadyo da ng, kuha na ba nga mo, abot kada ng idara, no? Hapit na mo 100 na siya guys, puhon-puhon kaluyas Ginoo mo, abot na ni 100 kapin, tagaan pagkabaskag sa isang panglawas, na, kanay isang naong guys, mo ni naong sang lulo, side sa ahang mother, nga nagnaong sang lulo guys, kanang naay arang tukadyo kanang kaliwat maganda sila mga kuan kanang ilahabit ang mga panit kanay murag mga puntik-puntik mga kuan ni sila guys kanang mga Kastila ni sila og kanang naay kaliwat ay mga puntik-puntik na ilahang mga panit kay ilahang mga nunuan na ni guys mga Kastila. So nalingaw kasi ko nagtabi-tabi mi nagsigimig kanang hisgot sa kanang naay mga kuan nila mga kaagi lagi ingana grabe tong panagsara bitaw magakita makalingaw. Ganihan nga repod sila sa Mother Earth. So tuan na nanguli na sila. Maglaag lagi ang taon kay kanilaging panagsarag lagi ang taon magkatapok ug nay mga kuan kahipo. Mo kasi na guys ug nay kahipo magkatapok gazid. So si Papa Gabriel na to naglaro-laro piling ko ano si Papa Gabriel guys asang ipalag-laag ko na siya ulitaw of the day. So ulitaw of the day na si Papa Gabriel. So ingani rami guys ingani ra ka simple amang kinabuhi. Huwag na ikuan hapon na isang tagaag time uy makalag-laag kay Ginoo ko paupo si atubang na mga naong murag tag naong mga iring din si atubang mga naong mga unggoy bitaw so lingaw kasi kog chika sa ang lula so hala naman sa lula guys kay mamanig kanang naay manghud sa ang lulo hagang lulo kay wala maghang lulo to naman intaw ning pahuway na maghang lulo so des Papa Gabriel ning apas guys kay tinga si sa asa na kon padong daragon mis ubus